Niadtong Disyembre, makasaysayan alang sa Nasod United Kingdom ang pagpahigayon sa labing unang pagbakuna kontra COVID-19. Din usa ka 90 anyos nga babaye ang unang nagpabakuna. Samtang dinhi sa Pilipinas, sa karon wala pa'y aprobanong bakuna kontra COVID-19. Hinoon ang matag LGU nangandam na sa ilang pondo ingon man vaccination site sa gikatakdang paglusad o COVID-19 immunization program sa dili madugay. Sa Mindanao, nagtagana na og 200 million pesos nga pondo ang Zamboanga City LGU alang sa pagpalit puhon og bakuna. Samtang gikumpirma ni Davao City Mayor Sara Duterte nga nagsugod na ang negosasyon sa LGU og AstraZeneca Pharmaceuticals para sa pagpalit og vaccines. Og subay sa isgutan ang pagpabakuna kontra COVID-19, ato makauban karong buntaga ang usa ka Davaoenia registered nurse nga nagtrabaho karon sa healthcare facility sa Nasod America. Kinsa ni pailawom na sa pagpabakuna. Si Lair Sweet Denya Judar. Ma'am Lair, may buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta diha, ma'am? Maayo man, Jill. Good evening, dire. O good morning diha sa inyo tanan. And I want to say hello to my family, Paklar Denya Judar, taga Matina o Turil, Davao City. Well, thank you so much, ma'am, for making time with us this morning. Una-una, pila na ba kakatuig isip medical professional dinha sa Amerika? Registered nurse ko diri, 4 years sa California, pero nag-move ko sa Portland, Oregon. So karon 16 years na ko diri, total 20 years. Dugay-dugay na judeka dinha, ma'am, no? Ma'am, katong dunay na kaso sa COVID-19 sa US, kamusta ba ay mong nahimong sitwasyon isip medical frontliner? O gibati ba ka o kabalaka? Always yun. Every day, makulbaan gud ko, magpalpitate ko, nag-pray jud ko pirmi. Kaya siyempre na ako'y pamilya, na ako'y mga bata pa nga mga anak. And frontliners may, at that time, nagsugod to siguro mga February, March, nga nasugod na naanami mga COVID sa hospital. Mahadlo ko kay, siyempre wala pa kay mga swab testing ato. Dili ni sure kung ang mga pasyente nga gina-take care of, COVID ba sila o dili. Wala pa give me appropriate na PPE at that time. So, pero karon mas we swab every patient na nagasulod sa mua, at least naka security blanket na at least kabalo ka na for the meantime, negative sila. Nga naanan ni actual PPEs. Mas kabalo namin mag-handle karon, although dagan pagyud siguro kaayo nga dapat nato mahibawan aning COVID. Ma'am, kanus na ba nagsugod ang vaccination dinha sa hospital nga imuhang gitrabahuan? Nag-offer na sila second week of December. Ang ilang gihimo, kay I work in a health and medical insurance company. Pero kani siya kumpanya, dili lang siya hospital, na siya ay mga outpatient, dental, optal, derma, tanan, covered, dagan kay sila empleyado. Pero because frontliner man ko sa hospital mismo, ako ang first few na ilang gi-offeran og vaccine ang doctors og mga nurses. So ang ilang proseso ana, i-email kanila sa email, health email na mo, unya hatagan kanila og offer, are you gonna accept the COVID vaccine? Tapos hatagan kanila og appointments. Ilian nimong appointments, ang gusto lang nila, ang imong pagbakuna nimo sa first time o sa second time, na kay 2 days off in between. Kay kung na kay adverse reaction, at least makapahulay ka. Ma'am, after nga nag-commit na ka nga magpabakuna, kalos ba ka nagpabakuna kontra COVID-19? So, bakasyon man ko, no? So, akong gipili January 3. Kay, for that January 3, sure ko 14 to 16 days naka-off ko. So, I wasn't exposed to the coronavirus. Kay, ingon nila, kung na-exposed daw ka, you know, medyo mas grabe man siguro ang symptoms or whatever, pero di ko na ko gusto masayang ang vaccine na gihatag sa tua. So, gipili na ako katong Domingo diri, January 3 at 6:20 PM, nagpa-shot ko. And so far, Ma'am Lair, kumusta ay munahin mo experience sa pagpabakuna? Paspas man ang proseso kay daghan dito na ay mo check-in sa imuha, na kay papel, na kay mga simptomas na dapat imuhang i-observe. Tapos, naapod sila ang CDC, naapod sila yung app na mag-check-in ka diha, i-check ka nila every day kung naakay mga simptomas, pwede nimo sila itawagan, 1-800 number, na-explain ko nila sa inyo ang tarong. Tapos, pagpabakuna na sa imuha, wala agyo siya sakit. Pagpakuna, wala agyo sakit. Pero siguro mga pagka 2 in the morning na feel na ako nga medyo sakit na ang side, tapos feeling na ako heavy na ako ang left arm. So nagbabutang lang ko ng ice pack. Tapos
pagkaugma, mga 8 in the morning mo, ni-triplo na ang sakit. Kung nagpa-flu shot, mga triple the hurt. Pagka midnight na ito, wala na siya sakit, hantod ka ron. Siguro kung 1 to 10, mga 1 siguro ang pain mo. Kabulo ka nga, nasyatan ka, pero wala na. Pasalamat yung kung ang akong reaction kay sight lang ang akong problema, which is normal to any flu shots or flu shots or any vaccine shots. So salamat ko na kanilang yun ako ang adverse reaction. Ma'am, other than sa pain sa imuhang left arm nga imuhang nabati, wala na ba ilaing side effects nga imuhang nabati sa imuhang lawas? Wala na. Sa ano, awa ng Diyos. Katulad yun akong nabati. Kaya uban na amay uban nga mga gibati nila. Kaya salamat, kanila akong gibati. So sa karon, ma'am, one shot pa sa vaccine ang naturok sa imuha. So one shot pa ko, due ko mabalik sa January 23. And then, ingon nila, mas grabe daw ang symptoms after anak. So gusto nila off lang gyapon. Hindi nga grabe ang symptoms, pero you know, gusto gyapon nila nga 2 days gyapon ka off. Ma'am, gikan sa day 1, human ka nagpabakuna, unsa ba ang pamagi sa ilang monitoring sa inyuhang kondisyon? So na ako'y sa smartphone, na smart app, ang CDC. Siguro mga anytime karon mo-message na to sila. Kaya mo-message sila, ipadala na ko ang kopya ka ng mutanas sila kung naaba ko'y fever, naaba ko'y symptoms. Siguro mga 6 or 7 questionnaires. And then, mo-check up na, since nagbakuna ko, nag-check up sila everyday, anana, kung sa. Pero as of sa kuha, kaya kung ako ang reaction is, ano lang man, gamay lang man, so less lang siya. So dili gyud sila kaayoga the monitor kay fair lang man ako ang side effect. Ma'am, karon nga wala pa gayoy aprobadong vaccine dinhi sa Pilipinas kontra COVID-19. Isip usa ka nga nagpabakuna na, unsa imong masulti o advice sa uban nga na hadlok og nagduha-duha sa immunity nga mahatag sa COVID-19 vaccine? Sa ako alam man gud sa Filipino, updated man ko sa Philippines, diba? Syempre karon hadlok ta bag-o na vaccine anana. Pero isipon nato ni kanilang gyud akong gusto nila isipon. Usually, pag naay bago nga vaccine, ang ginauna yun nila, iginipig kay mga third world country. Kani siya, ang COVID-19, first world country, na kumahog yun sila nga magpabakuna ang ilang mga frontliners. In the middle of this pandemic, the very essential people right now are the frontliners. I don't think they would take the risk na ipabakuna nila ilang mga frontliners, ni sila sigurado sa ilang bakuna. Di unsao na lang nila paghanga sa mga COVID patients karon. That's just my point of view, and I think that's a very good point. Not to think, I don't think yung karon ang tama nga time na mag-risk sila sa ilang mga frontliners. All right, daghang salamat, Ma'am Lair, sa pag-share sa mo experience sa pagbabakuna kontra COVID-19 sa tumaa ka puso dinhi sa Mindanao. Ug amping always dinha, Ma'am. Thank you, Jill. Amping pirmi. Chillax mo mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.